Tani may di biro, maghapong na tayo. What's up guys? Good morning! Welcome back to my another video. So sige, so karon magsakita maglag. So karon mubay ko nila magtanom sa basak. Sa basak ni isang basak maglag. Oligar gayong. So mani ang simbahan dire sa mga guys. Mani ang simbahan sa Barangay Uwak, Dimyao, Bohol o ang atbang niya ang eskwelahan sa Dimyao. Elementary lagi. Elementary. So magtanong sa ubos. Ano na yung mga kuwan ba? Mga engkanto na mo yun eh. Tawag ka man sir. Oh, bunaw! Okay mo ba diya? Really, nigga? So karon guys, na namin dito sa Kumasakan. May tamna na mo. So mag-transform ta later. Purong ta kay kangini pa. Pagod tag samot. May kaya. So mani tutorial guys. So pagtanom. Dili ni sa pag-edit video. Dili sa pagtanom. It was at this moment that he knew. Morning kami. Tara. Tuduis ako daan. Ang ano rada day? Usok-usok rada day? Pas-pas ng sangkol oh. Wag po kayo na yung trabaho na. Sige rin pag video. So, mani kabisihan na mo diri sa bukid. Aw nila rada. Alright, mutanom na ang expert. Tanaw mo na ko. Napay cameraman ka sa bayad dali day. Awan niya, sundugan ninyo mo tanaw mo. Usok mo sa tanan. Na finish. Ada na nangkal. Ala guys. Ibo paneler. Wala dagat replanting. Wala nalerang lahit maneler. Kasa mo nagtago ng awa ba? Wala ayaw nyo sunduga guys. Yung pinagbabawal na teknik. Ano na nakapaspas. Una mo magpasalamat muna mo kay kung wa may mga mananumay di mo kakaon. Di ko mo magtanong. Oo, magtanong ako di. Ako kanon. Diba? Tapad ramay kanina. Hadyo na sa musida. Tikasan mo ko to limbungan. Ang napakuware. Sa manay, mga manay. Ano? Daghan mo lagi sa manay, mga manay. Daghan kong mutuba. Ito pa, gidaghan ng puning ako din, no? Magtanong sa mga jugbahaw dali raman damo. Tani may di biro, maghapong na kayo po. Naon si guys. Yeah, may pangumay magtanom na social distancing. One dangaw social. Mangluwang ako. Tagdaghan sa iputang dali mo tagot. Tadi mo to ko ano? Amo ding iputlan deh. Oh, lindot din na. Kaya dagkog musok. Dali ra puniton. Practice mo, practice.
sayawang. Nan sa man eh. Nagapos. Jo. Jo. Ako na may tago na ta. Yaw ka to kay sakit ang hawak. Kare ah. Okay tanong. Narkanag yapon ko. Kay luling to. Alright guys, so pama na midre. Kay ang ilan na mo nga break na. Kay ang nay magunsa na sa simbahan. Yos. Unsa? Pirata? Day. Orasyon ng pirata kung nakadungog mo aron no. Aron. So that's it. Pansweet. See you next video. It's not a game.